Amabutang sambigay usahay mausa na ato ang kinaiya. Habang magkaunta, magkwinta. Kung daghan ta gibuhat, daghan yun ta madawat, expected ta. Para ganang bingon ta, ako Ginoo, maampuon yun ko, buutan pa kaniadto. Na nag-expecta ng Ginoo, mubuog daghan na mga grasya. Apan usahay sukwahay sa ato ang hunahuna, kay daghan ta mga kalisdanan na atong naagian. Ug makaingon ta, nanom ng uban diha Ginoo, nga layo man ta kayo nimo, apa man sila giblesingan o gigrasyahan. Sometimes makapangutan natin ini. Apan king aton tutukan ang maong sambingay kayo karon, usara gyud ang ako mabantayan, kini mga tao nga nagtrabaho, wala magmalipayon sa ilang pagtrabaho. Kanabang makaingon ka nga ilang trabaho na pagba matud pa. Ang ilang pagtrabaho dili kalipay ang ilang nabatunan. Kay kung imong naon katong mga tawhanan na nangita og trabaho, kung makakita na kag trabaho, kalipay man gyud ang imong kay nangita kag trabaho ug nakakita ka na nakatrabaho ka, kalipay ang imong bation kay na nakay trabaho. Muna sa imong pagtrabaho, anaa ang kalipay kay nakakita na ka og nakakaplag kag trabaho. Whereas katong mga tao nga wa gyud makatrabaho dayon, anaa sila sa kaguol niadtong panahon. Mag-unsa na lang ka, kundi ko katrabaho rong adlaw. Wala ko ikapakaon sa kong pamilya. Kung imong tan-awon, nag-antos to mga tao nga wala makatrabaho dayon. Nag-antos sila, na problema sila. Apan katong mga tao nga unang gipatrabaho, nakatagamtam dayon og kalipay, ug ang ilang pagtrabaho mao to'y hinungdan sa ilang kalipay. Tinuod, ang Ginoo nagpasalig ra man gyud nato. Kinabuhing dayon maura man gyud na. Mabitan na mangutan nata usahay kanabang sukod ta sa mga pagabata nato nagbinuutan ta. Unsa may kalainan sa usa ka tawo nga diha na sa katapusan siya nagbag-o. Ikaw kaniadto pa sukad sa pagabata nagbinuutan ka. Nya kining tawhana diha na sa dayong kamatay siya naghinulsol ug nagbago. Unsa may kalainan? Mao ni ang pulong ni San Agustin. Dugay siyang nahisalaag. Dugay siya nangita og kalipay. Apan nadindiin siya pangitag kalipay. Mao nang nakaingon siya, nganong karon pa man ni? Nanong karon pa man ka Ginoo nga akong nakaplagan? Mao sa na ang nasinati unta sa mga tao ni mong ebanghelyo karon. Karabang usa siguro sa example na karabang nag-una ka sa kalipay. Kay nunta dunay kumbira didto. Yang usa na uwahi siya sa nga awahi ra gyud ko katapusan ra gyud ko. Nakasinati og kumbira o yung nato kalipay. Kamo nagsugod yo mo, sugod pa sa sinugdanan, naglipay na mo. Muna ang panungutana siguro sa itong kinabuhi karon kung ato ni i-apply, diha sa iyong pag-alagad sa Ginoo, karon sa iyong pagbinuutan, malipayon ba mo? Basin sama mo sa mga tao nga nagtrabaho. Nga nagtrabaho sila sugod sa buntag, hantod pagkahapon, ang ilang napil maong kakapoy, dili ang kalipay nga sila nakasilbi sa Dios. Basin sa inyong pagbinuutan, kamo gikapuyan. Lahi man na ang tao nga ingon nato naghago o nagsilbi. Like for example, kanabang ang tao nga duna sa dakong utang kabubuton, di na isapayan nga iyang ihatag iyang panahon sa pagsilbi sa tao nga iyang nautangan. Kalipay niyang magsilbi. Mabitan ng usahay ka ng pista o yung nato dunay bisita, like for example ang pari. Kalipay na sa tao nga magsilbi, bisan maghikay siya, maghago siya. Apan ka ng iyang kahago, kalipay na. Nag-andam siya, sugod sa buntag, kay doon na siya bisitang moabot. Ug iya pag yung silbihan, pag-abot niini. Tibuok adlaw siya naghikay, apan kalipay niya ang pagbuhat niini. Kay pagbawas o yung nato, dako niyang kalipay, at doon na siya bisita. Mausa na ang pagsilbi nato sa Ginoo, usahay makakapoy man sad gyud tinuod.
Apan kumawa na gani ang kalipay nimo diha sa pagsilbi o pag-alagad sa Ginoo sama sa unahuna ni mga tao karon sa itong ebanghelyo, hayan masin masalaag ta. Hinauton ta sa atong pagsilbi o pagbinuutan, dili nato mawa ang kalipay na nakasilbi ta sa Dios nga atong manluluwas. Kinsa atong giutangan sa dako nato nga kabubuton. Kanabang kalipay sa pag-alagad niya. Na makakita ka bisan taliwala sa mga pag-antos o kalisod, uban nimo ang Ginoo, nagpabilin diya pong malinawon o malipayon ka. Sa laing bahin usab, na dili ta magkwinta, na moingon ta nagbinuutan ko Ginoo, busa taghaay ko, ug daghan. Mura ba ang Ginoo may nahimong utangan? Kay lagi nagtrabaho ko pag-ayo, din ang Ginoo kinahanglan muhatag kanako. Hinumdumi ang atong pagbinuutan, dili hinungdan sa atong kaluwasan. Apan, response ni nato sa iyang gugma o kaluoy nga kita giluwas. Na nung nagbinuutan ta, kay kita nakasinati siyang gugma o kaluoy, busa ni baos ta niya. Ang atong pagbinuutan, baos lang na sa iyang nahatag kanato. Ug ang atong gihatag nadto niya kulang pa sa atong nadawat. Muna ang atong pagbinuutan ug ang atong pagtrabaho, isip bayad o response sa iyang gugma o kaluoy nga iyang gibuhat. No, na sa ato pa, dili ta magkinahanglan na maningil sa Ginoo kay kita ang giutangan ug ang atong pagbinuutan is just a response sa iyang gugma o pagluwas kanato.